So karon na atong challenge mo na sa disiya ang flip the cup challenge. So mo na to pamagi sa tong duwa ha. Ang gi-explain gani ha. Nang eskwela na sila balik, ma'am. Oh, nang eskwela kay kanang wala na sila kwarta. Oh my God. Kwarta rin ilang pang eskwela na pang kwarta. Oh, karon natay daw ka team tres buhak og team bungis-ngis. So tagata mo og tag 15,000. Saan na kisimil, ma'am? Oh, kontraman mo. Mga ano timo ano? Sige. Kuha na lang juta. Bato-bato pick mo kisay una ninyo. Kami una ni kuan Lampurnas. Okay. Bato, pek. Oh, pili ka tay. So ganid na ha, kamo jud una tanan tres buhak ka. Kinahalan tres buhak ka. Yes. SB official. Yes. Kinahalan nga may tang paturo para ang ilang kisimil mabalhin tres tuwa. Yes. Mga pabino ha, mga mungis tarungan nyo. Isot. Kempet. Nya. Ay. Kita rot. Wow! 1,000. Ibalin sa inyo ha. Next. Yo. O nga naman alam ko. Wala pa yun sa kempit yun ha. Okay. Dengar pre. Kuha gyud. Ayo. Kuha 1,000. 1,000. Na, ibalin dia. O, doon kahoy. Ayaw, saglat ka. Yes, okay. Kuha mali ko. Oh, kempit eh. Kempit. Kimpit. Re. Kimpit. Ini ko re. Kuha to tambok kan. Oh, next. Oh, ikaw tatong tagsok. Atong. Kimpitan. Wah, Chris Bokak. Pan. 14,000 lang ha. Tarungan mungis soy. Kimpit. Sa gilang ni mo. Akaayaw lang galupitan, adi madutlan, ari lang kami. Kami na ini. Awan na diha, lamun sige wag. Tama ha. Ang dos magkay undungkan. Utong gining ha. Wow. Kempit eh. Rohon gyud. Ako. Awa, kwarta karon. Kwarta. Next. Yan eh. Kempit. Arabi. Kompet ako, kwarta. Ayo lang dia. Ari tigas para timbang deh. Oh, harap. Ano mo lang babae? Ayos soy. Kempit. Mau ha? Dari ka mau ha? Kamu isang ha? Kuya kan. Pando kayo matanggal mo. Okay. Kuha 1,000 ano kay? Ana. Mahurot nila kwarta pre. Okay, dadong kahoy. Oh, kuha 1,000 dadong kahoy. Buya. Pang kwarta. Oh, ibalin dia. Ana. Next. Next. Itu na kaluyo. Oh, kempit. Kimpit ka pre. Donggan lang kayo mo kami kay donggan. Karo, kuha 1,000. Tarasan. Kwarta ron niyo. Tak ini mama panda. Karong nga kay imong mata sa akong kumpitan. Lord. Kempit. Kumpet. Kaya dako kayo. Dako kay bangag. Okay, Charles. Tara. Ano ba si Charles? Kwarta ko ron oh. Kempit. Kompet. Karon tambuhan. Trabaho mo. Kari ka mo kilay bro. Okay. Ikaw mo, ikaw may panako ba? Kanya kami naman dia mati. Ilang balibo. Oh, kempit. Talo na mga kamuktay. Arian, pakilay-kilay kas kuha oh. Na. Okay, Lampurnas. Pikat ng mata. Wow, Kwarta. 1,000 balik. Wow. Okay. Oh, 1,000. Dadong kahoy. Kesana alik. Iya anak tuh. Ay. Wala pagani to. Wala lagi. Ay, Ay, wala kempit.
Nga, serius, mga sa taguro. Oh! Wala. Tara. Yung gupitan. Asal ka! Ayan! At banga siya. Wala si Goku. Ma'am, nakuha na kuko mo. Sige. Eh, Dali ka sa mata mo ka. dali ka kagmata. Kaya kagmata nagsunod mo. Wala ka bakol. Ay, kaya habi na magdugo kong kinay. Ako bangan mo. Oh, 1,000. Okay, next. Okay. Up daw sa kong kinay, ma'am. Dali tayo. Oh, lahat bang? At bangan, be. Wala pa tayo. Wala pa. Wala. Dapat kasi magpilihan daw. Pamilo ka. Mo ka. Kaya ka mo ha. Bakit suda? Paningon ko ba? Kumagi kang mata doon. Okay, next. Isip ko tayo. Ay. Next. Dalawang kahoy. Kimpit ka. Napuno ng dunggan ni dalawang kahoy. Ay. Matutong. Ikaw nga ha. Ay, sabi. Butang man. Okay. Wala. Kimpit. Dunggan na lang ta. Ano ng dunggan? Wala ba? Waban. Donggan ni. 1,000. Korta. Kanay mo kunan. Lain na stop. Wala na clown mo. Di tatay lain na. Oh, dok. Oy, wala. Oh, kimpit. Wala, kaya na kob. Oh, kimpit. Dapat marog gud. Kimpit. Mo kay panito. Charles. Kwarta hurot. Wala pa, Risto. Wala pa. Alam ba? Yung kwarta hurot yung kwarta. Ayaw na. Okay. Oh, kimpit. Naya lang ha, sakit kayo. Gani. Okay. Kita. Ayaw mo kanin, ma'am. Tutulo sige mo ko. Ay tay, mura kag nakasuyop tay. Tama ka, pre. Wala. Kimpit. Gamaya mo mag-ilong ay. Agay! Wala ba tay? Ayaw lang. Wah! Barog. Arta! Sipya tayo. Sipya tayo. Ay! Kimpit. Sabang na dyan tayo. Kimpit. Ada dong kahoy. Sa kwarta ni. Patay kay. 1,000. Kwata. Okay. Tuntun sok. Yep. Kimpit. Marot yung kompet, marot ko yung kwarta. Biya ka. Ganyan lang ta. Tara. Nabanghiros ka naman diha. Yay! Lumpit yun. Yari. Bagay na kayo mong kwarta ko. Yawan na, marot na. Kupsan din sa lugar ron. Kompet. Oh, na ni kwarta mo. Oh, tanay. Oh. Magpuno na na yung nakubag, ma'am. Okay. Oh, next, tatay. Wala gapon. Ay. Para sa Wala bata. No.